Maing gabi mga igsuon, karong adlawa, piyesta ni Saint Francis of Assisi. Abi ninyo, kini si Saint Francis pinangga sa mga animals tungod sa iyang kabuutan ug kabalaan. Ang mga animals mismo maoy muduol niya, dili mahadlok. Maunang naa siya'y giingon, mauni ang atong pamalandungan karon. If you want to know the beauty of the world, ask the beasts. Do you agree? Yes na yes. Kung gusto daw tang mahibalo sa kanindot sa kalibutan, pangutan-a ang mga hayop. Tinuod di agyod na. Kay daghan di agyong matudlo ang mga hayop nato about the beauty of life. Magngalan ta? Sige. Number one, ants or hulmigas. Unsa may matudlo sa mga hulmigas nato? Hard work, 100%. Just imagine, layo kaayo ng ilang baklayon, pino kaayo ilang lakang, and yet gapasan silag pagkaon nga mas dako ug mas bugat pa kaysa sa ilang lawas. Pero wala nay undangay, ha? Mga igsuon, naaman pud na nato ng hard work, di ba? Pero dili pud nato ika-deny nga naay uban pud nato dali rapong matapulan. Next, langgam. Unsa may matudlo sa mga birds nato? Perseverance, paglahutay. Now just imagine, kanang maghimo silag salag, one tiny dry leaf ang ilang hakuton one at a time. Gamay kay na nga nipis nga dahon nga laya just to form hundreds of them into one nest. Grabe ilang paglahutay, anyat init ang adlaw, ha? Mga igsuon, naaman pud na nato. Pero usahay, kung atbangan tag problema, daghan nato, dali ra pong mo give up. Next, iro. Unsay matudlo sa atong mga iro nato? Loyalty. Kamo na among gyud tay mga iro. Di ba tinuod nga bisag unsaon nato atong mga iro, ang ilang loyalty nato 101%. Mga igsuon, naa man pud tay loyalty. Pero usahay man gud kun ang bana kun makakita og mas sexy kaysa sa iyang asawa, nawala ang loyalty. Kung naapoy asawa nga nakakita og mas guwapo pa kaysa sa iyang bana, nawala ang loyalty. Naapoy mga tao nga makakita, bayaran lang ganig kwarta, nawala na ang loyalty. See? Next, iring. Unsa may matudlo sa iring nato? Sweetness. Di ba sweet kaayo ang mga iring? Kita mga igsuon, sweet man pud ta. Pero usahay man gud kini atong pagka-sweet, kini maglangi ta kay naara di ay ta ituyo. Pero another thing, kung sumhan na pud ta sa usa ka tawo, ang sweetness magkahinay pug kawala. Di ba? Next, ang mga unggoy. Abi ninyo, ang mga unggoy, grabe mo atiman og anak. Kita mo atiman mapuntag anak. Pero nganong naa may abortion? Wala na nila. Sige ra batag kantsaw. Murakag iro. Murakag unggoy. Pero mga igsuon, kung ato kaanang balihon, kung atong pangutanon ang unggoy, murakag tao, mutubag ang unggoy. No! Dili mi murag tao kay wala mi abortion. Mga igsuon, I am sorry. I am sorry if I sound very negative tonight. But remember, as a priest,
I am not just a hope bearer. Dili lang may tigdala o paglaom. Kundili na apoy mga panahon, mahimo pud ming conscience troublemaker. Mutandog pud mig konsensya. So niinitak na ang mga igsuon, dapat ato pong dawaton ang sakit na kamatuoran nga may pa ang mga hayop, mas naa pa sila'y daghang matudlo nga maayo nga rika nato kaysa kita ngadto nila. That's a sad truth. Please think about it. Saint Francis of Assisi, please pray for us. Iampu mi. Amen. God bless.